Straight to the Atong point. balikan mahigala ning atong hisgutanan labot mga higala sa plano sa prosecution. Sa ako nang giingon kaganina makagilaan nga ilang ipatawag kadto di ay mga higalang sheriff nga nadapatan ni VP Sara ni atong 2011 motong sheriff sa Davao City nga si Abby Andres. So si Abby Andres to unya matud pa sa prosecution team pinaagi ni Congressman Impeachment Prosecutor Joel Chua nga ilang ipatawag ilang patistiguhon ngadto sa impeachment court batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kini mga kagalaan nga kuan witness na giapil nila sa lista atol sa pre-trial conference sa mga witnesses nga ilang i-present unya inigsugod na sa impeachment trial. Straight to the point. So apil ni si Sheriff Abby Andres. Pero mo lagi na akong giingon mga kaigalan, of course, ang sa defense anay mo, object sila mga kaigalaan kay mo, man ilang trabaho sad. O ikaw, abogado sa defense, may gala, kutob sa objectionable nila, imo lang sang objectan kay para makita sa yung katag mahigalag asa kutob mga higala ning sa prosecution unsa ilang inargyuhan. O paghatag sad mahigala og every inch of the way mahigala nga muhatag og paglisod-lisod. Trabaho po nas depensa. Pero mo na object on the ground mahigala nga dunay sa rules on evidence dunay gitawag mahigala res inter alios acta rule. Kining nahitabo nga pag-allege nga pagpandapat 15 katuig nang nakalabay, dili na ni mahimong magamit mahigala sa unsa may relevance ini sa kaso nga impeachment. Straight to the point. Ikaduha, dili ni mga higala na hitabo nga Vice President impeachable official si Sara Duterte. So daghang mga arguments nga ibutyag ang sa sakop sa defense team aning kalakiha. Pero mo lagi na, sa pikas nga bahin, ang atong pangutanan dako, i-evaluate og maayo ni sa prosecution team kung para nila makatabang ni silang kaso, okay, go ahead. Para nako mga kagalaan, isip, nag-cover ta ining maong impeachment trial. Paminaw lang gibos DYHP kay para mag-uban tag tanaw. Layo-layo naman ta. Gasto naman sa kay Mwadto Patag Manila. Dili lang ta may gala sa Facebook sa DYHP og IFM. Adila sa tong YouTube channel. Unya atong i-discuss ni kaugma ang mga punto legal nga ilang gipanghisgutan. Straight to the point. Kini mo object ang kuan ani. On the ground nga in res inter alios acta rule number 2, on the ground nga kining maong insidente dili man ni appeal mga higalas impeachment wa may relevance ni kay dili pa man impeachable official si Vice President Sara Duterte ani. Unya dugay naman kay ning maong panghitabo. So kana naay mga grounds for objections. Pero sa prosecution dili sa ingon nga pag-unsa ang ako lang ani mga higala bang tan-aw nga ang prosecution may mo timbang-timbang kung makatabang ba ni sa ilang kaso kay makadaot ni sa ilang kaso hinuon malkansi sa narrative sa anis publiko ayon ninyo i-present og dayon kay basi malkansi hinuon mo indekin. Straight to the point. Kini ako batambag ba lang sa prosecution sad. Pero pala ninyo kinyong i-present okay man sad atong tan-awon gud mga higala og unsay ilang katuyuan. Kay kini gud ang karakter mahigala sa accused or sa gipasakaag kaso nga impeachable official maoy imong i-prove. Di man gud ni kaso mahigalang annulment. Na imong i-appeal pag-probar nga psychologically incapacitated mo ni mo na. Impeachment case mo gani. So objection. Immaterial and irrelevant. Mao ganay numero 1 diha. Immaterial and irrelevant. Pero mo insist gyud mga higala ang prosecution nga ila gyud i-present. Unya ibutang ta mahigala ang ruling mag-voting mga higala sa Senate. Ang Senate impeachment judges, ang senator judges mag-voting sila, ma-present gyud na. Kay ang mga senador mas daghan gud ang mga senador nga naa sa Gatchalian Block. So presumably ilang ma-present na kung gusto nilang i-present. Pero ang akong tan-aw ani ayuhan ninyo og evaluate kay basig kamoy maalkansi ining inyong i-present.
Straight to the point. Kung tanaw niyo magkaginansa mo aning inyong i-present. May na lang magkatabang sa kaso sa prosecution. Kung tanaw niyo langanin mo medyo maalkansi hinuon mo sa narrative sa mga tao kay kining impeachment trial mahigala is a sui generis. Ha? Mutanaw ang publiko ani, magtanaw ang katawhan ani og asa mahigala ang basig og maduot si Sara ani nga angay mo yun, angay gyud impeach, wagi ayo Sara. Or ang mga tao mingon angayan gyud ay Sara oh. Hidlaban man gyud sa mga publiko mao na nga nakadapat siya sirit. So tanawa ang narratives kay kung alkansi gani mo sa narratives na inyong ipugos og present basig nagpukpok mo bato sa inyong ulo. Straight to the point. Kay human aning maong panghitabo, kadaghan man sige magkadaog saro man mapildi na og eleksyon. Salakto ng mga tao, sige na nga isyo na gigamit na nga isyo, wa magsilbi. Sige ko no, ikuan ko no, ayuha ko ninyo hat. Straight to the Now point. arita og teknikalidad atong basihan mahigala og arita sa politika. Kay sui generis man guning impeachment court nya makita ba sa mga tao? So natural ang narratives mahigala importante sad. Muna nga akong giingon, ang prosecution kini akong analysis ron maingon lang ko mahigala nga tan-awon sa prosecution kung makatabang man nila di kay mas lisod man gud ang pag-build up sa kaso kontras pagguba sa kaso mahigala nga himuon sa prosecution. So ang trabaho nila ilang i-build up ang kaso dili lalim. Ang part sa defense mahigala ila man ang gubo na. Unsay gi bye-bye sa prosecution. So kini ni ang puntuha nga naapil sa lista nila si Davao City Sheriff Abby Andres nga ilang i-present kung sa inyong tan-aw makatabang kana sa inyong kaso batok ni Vice President Sara Duterte himuha ipatawag na kay total og mingon sa may galang ilang tawgo ni maong witness so pinahan ni sa impeachment court bisan pa mahigalag mo object ng dipinsa pananglitan makilan I'm sure mo object mo ng dipinsa mga sukitig paminaw aron lang gyud pod mga higala nga pagkuan ila man ang trabaho mga sukitig paminaw so unsay angay objectan mo object na sila inig object nila ibutang ta mag-voting ang ilang ruling sa impeachment court ilang ibutang divide the house ta so may tabo tan-aw nako mudaog ang buto kay daghan man ang kang Win Gatchalian nga black mapildi ang ilang kay Tano so ingon ipatawag dili nya object nga dili ipatawag na magka brasuhay inig ruling sa impeachment court tan-aw nako mapatawag gyud ko mo ilang gusto kay inig ruling ani mas daghan man ang ilang grupo ni Win Gatchalian. Straight to the point. Pero ang atong punto mao nga sa dihang mapatawag na kini ni ang makatabang ba o di kaya naman tanawa ha atong obserbaran og moingon kag sa teknikalidad of course objectionable immaterial and irrelevant objectionable tungod mahigala sa rules mga kagalaan sa rules on evidence sa res inter alios acta rule objectionable gumikan kay kining insidente ha 15 years ago dili pa impeachable official Sara pero kung ilang ipugos pag-present pwede kana kita magtan-aw mahigala malingaw man lang sa tao kung saan nila pag-present na no ang ato ini mo tan-aw lang ta makigala to lasing i-evaluate og unsay kalaki nagkadima o ba ang presentation okay ba ang presentation nakatabang ba sa ilang kaso uwa o mo na tan-aw non mga sukitig paminaw pero tan-aw nako kung ilang i-insist sa prosecution nga ilang i-present ma-present gina tungod kay ang gidaghanon sa mga senador landaan og ilang ibutang divide the house sa ilang ruling labot ani mudaog sila sa ruling. So ma-present ang problema ana inig-present karon kung ang narratives mahigala dili makatabang nila nya mahimo na hinog samot og kahiro Sara day. Straight to the point. Kay tanawa ha ang mga taga Davao gud yung pangutanong taga Davao mingong sila day nga di ba kini maoy ko na si Sara Duterte Vice Mayor 2007 to 2010. Ang mayor at the times Digong. So siya maoy Vice Mayor ni Digong. Pag 2010, si Sara maoy mayor. 2010 to 2013. Mao nang panahon na pag 2011, si Sara maoy mayor ana. Silbi siya maoy inahan sa Davao anang panahon na nga dunay demolition nga gihimo nga atol mahigala sa katalagman nga duna pa mahigala tuwa dito sa evacuation centers. So ang problema ang una sa local government sa Davao, ang ila usa nga pagkaon ba? Para ba nang sunog bitaw?
unya na ta maghisgot anang sa kwan, unya na tong taon. Unahon ta sa ang inyong pagkaon, ang inyong mga sinina, kana sa ang immediate ba? Ang long term nga plan ana nga magtukod og balay-balik asa dapit itukod na paulahin na ang atong giuna ron kini ni ang mga pagkaon usa. Nya biktima man sila. So pag adtong sara giingnan gipugnan nga ayaw sa niyo implement ng demolition sa mga tao. Kay katalagman man nangaguba ilang mga balay naka-experience o katalagman niya tiwasan pa nato og demolition. Straight to the point. Wa man mahigala mutuman matud pa kini sa ato nakuhang report dito. Ha mo man ni facts ani. So nadapatan ni VP Sara kana mga higalang Mayor Sara pa at the time kanang maong sheriff. Straight to the point. Dako ning isyu nakasabutan tanan ani isyu ha. Nabalita man it nationwide ay. Nabalita man nationwide ang pangutana na nadaot ba si VP Sara ana niya nang maong insidente. So suwa man. In fact, ang mga tao dito mahigala gihimo mahinon lang hero Sara day. Daghan ko yung mga tao dito nga katong hitabua attorney ni samot akong bilib ni Sara nga mulaban gyud sa pobre. Straight to the point. Kay pag-abot dito, ang mga tao naghilak ba? Wa na mong balay gipangguba. Dahil mga bata nang gihilak, dahil mga kuan. So mo ni hitabua mga sukitig paminaw. So unya unsa may ebidensya nga ang mga tao dito wala maapektare ang kining maong isyu wala maapektare Sara. Tungod kay ni anang 2013 isa may mayor lang 2010 day. Pagkaman ibalik man kay kanas digong day ato panahon na human yan termino. So Sara manipuli pagka mayor, pagkahuman sa gi-break lang to mahigalang na mayor si Sara 2010 to 2013 ni balik si Digong pagka mayor. So si Sara ni focus sa iyang private practice. Ni balik mahigala iyang papa pagka mayor. Wa na mo balik Sara dito. Pag 2016 dagan mas Digong og presidente mo nang napugos pod sa nagbalik isip mayor sa Davao. So 2016 to 2000 another election 2019 wa man katandog ni maong isyu. Gigamit man ni maong isyu sa ilang kontra. Ang mga nuglalis nito gigamit man nga si Sara way ayo nanukmag og sheriff pero mga tao mahigal lahi man ang ilang perception. Sagol ba ni politika mo na kung ingon ini-present ngadto sa impeachment court timan nga ang narratives ani sagol ni ang mga tao nagtanaw. Ang mga butante ba nagtanaw? Kung madaot si Sara ani, o i-present niya makadaot ni Sara i-present sa prosecution. Kay kung mahiro si Sara ani hinuon, ayaw niya i-present. Kinitambag lang nako ni sa prosecution ha. Straight to the Kay point. basin bag na, igo mo sa inyong kagalingong tari. Kay mao ba ni nahitabo? Pag 2016, Mayor Sara, daog. 2019, Mayor Daog, pagdagag Vice Presidente, 2022, siya pinakataas og buto nga 32 million. Straight to the point. Sa lagtod, kining isyuha nga dugay na ning gigamit sa kontras politika, wa makadot kang Sara Duterte. Straight to the point. So, unsa man og imo nang gamiton sa impeachment, pwede. Pala nako, sige, gamitan ninyo, di ba ko ingon nga unsa ba? Kay mo may gusto lang tsuwa, mahigala nga mo ilang gamiton, ako ay paglaban ha, gusto nga kining particular topic. Ang ako, tambag ning ako sa prosecution, evaluate ninyo kung maalanganin hinuon mo sa narratives, ayaw nyo i-present. Kaya basig daot hinuon mo ng kalakiha. Kaya inig-present ani dito, ang mga tao mahigala maingon mo na nahangaan na mo ni Sara, nga medyo na ipagkatumbuyon mo laban sa mga pobre, willing siya mahigalang mudupa sa mga kabos dito, bahala kung siya may tabo niya. Balag kasuhan siya mga sukit ni paminaw, pero andam siya mga higala nga nidupa alang sa mga kabos, nga dito gipandimulisan ng mga balay. Straight to the point. Delikado na nga narrative. So, delikado sila mapildi sa anak kalakihan ay. Nakuha ni mo, okay? Delikado kayo, malanganin ang prosecution. Basig mo, sumbalik hinoon ninyo nga, kansi mo dito atong presentation. Pero muna, ako ay bias nga pag, in this particular topic, mayon ko, og tanaw ninyo, makaayos inyong kaso, i-present. Pero tanaw ninyo, murag maalanganin, medyo maalkansi, daayaw ninyo i-present, kay basig ba daot hinoon ang inyong kaso. Kay mga tao mo samot kabilib Sara Duterte aning kalakiha. Straight to the point. Ha? Kaya kato mga tao dito nga mga pobre mahigalang gidimulis ang mga balay, gilabanan ni Sara. Pag abot dito giinan tabitaw ka nga ayaw sa bago pa na nabiktima sila og katalagman. Ang atong concern ron ang ilang immediate nga panginahanglan ang pagkaon, ang ilang mga nya karon panggubon nila mga balay. So kining puntuha ang mga tao sa Davao nga
ug imong pangutanon ni among idol si Sara kay gilabanan mi. Ug kana mga higala man nationwide na hinuon na ibalik og kuan medyo alkansi ang prosecution. Kaya tambag ko lang. Maalkansi pero sige, go ahead. Okay, present ninyo. Tanaw naman sad mi, ha? Kay timailhan nga wa makadot ni Sara na unya positive Sara kay pagdagan niya 2016 daog. Pagdagan 2019 daog. So wa kadot kini mo ang isyu. Pagdagag vice president, in fact president man tay daganan gani unta. Siya man mo di mo dagan. Ni slide down man sa vice president kay iyang gipalabi mahigalas BBM. Ato mo na iya nadangatan ron. At least nakatilaw po siya sa consequence sa iya mahigalang desisyon. Ha? Katilaw po siya sa consequence sa iyang desisyon. Wa siya minaw siyang papa. Ha? Pero mo na ginagingon, makabawi sa raan ng kalakiha mga sukitig paminaw, gumikan kay siya'y pinakataas og buto na ng 2022 nga eleksyon. So timbang-timbangon sa prosecution makatabang ba nato ni or basig mahiro hinon Sara inig mo ating i-present ni. Kada kong problema ng kalakiha mga sukitig paminaw. Nya gawas pa, tanawa, ang mga tao nga wa mutuo dito og wala makadot ni mong isyo, even sa mga senador wa makadot kini nga moong isyo. Tanawa, karon to ako i-present ninyo unsay punto dako sa nga punto mahigala. Straight to the Na point. atong balikan mga higala, mo ni akong giingon. Pagtan-aw nimo nga ilan ning ugato ning 15 years ago nga insidente, makaingon ka day, sa man ang prosecution na kuwang siguro slag ebidensya di ay nga para sa impeachment. Medyo makaingon ka nga week siguro gyud ay kwan. Kay pag impeachment pre-trial conference ra ba nang gawas ning istorya mahigalan dili ready ang prosecution. Straight to the point. Ako di ko basta-basta mutuo sa anak dayon pero labi pa doon na ni gawas istorya kaon ko nung buhi si kwan oy. Gilby Luistro ang lead prosecutor mga higala sa defense. Di ko basta-basta mutuo dayon ana. Pero doon na mga strategy nga gibutang. Diha palandaan. Tiya mo na og doon na pa'y gisubmit mahigalang ebidensya ang prosecution nga kuwang og mga pages. Kini nang gawas man sa balita. O kini pong nigawas sa balita, kini laging sheriff nga ilang ipatawag. So far ha, murag makaingon ka nga, iklaro sa ninyo na diha kay atat na ba kaayo sa mag-impeachment, pag-impeachment, na nag-abot unya hinoon dito sa impeachment court, base hindi magkadimao. Straight to the point. Kaya kinilandaan lagi kini nga portion, mahigalag, i-present ni dito, daghan og tan-awonon. Kung kini mga higala, makatabang ba or dili. Kay ang mga tao mismo sa Davao, wa man ma-discourage. Pagbutan ni Sara. Pagdagan pagka-mayor mga higala, mayor man siya ng 2016. Humani mahitabo, kinitabo mayor Sara. Pag 2016 election, mayor Sara. 2019 election, gihip sublian si Sara. Pag 2022 election, landslide ang buto ni Vice President Sara Duterte. Despite sa ilang mga kontra ang mga Nograles nito nga gigamit ning maong isyo, batok ni Sara wa kadut. Nga naman duha gud ang perception sa tao may nga batia Sara manumbag magkuan, manapat man og sheriff. Ang uban po mga tao may nga pod hero si Sara namo. Kay laliman ka nagtan-aw sa mga pobre dito nga wa nay biktima pa sa katalagman. Bag-o pang flash flood sa tuha. Napas evacuation centers ang mga tao. Unya imong demolition ang ilang mga balay. Giingnan sila nga ayaw sa i-implement. Hangyo lang Sus, wa man i-implement magid pag adtong Sara may kita sa mga bata ng hilak. Ang mga tao dito nilaban Sara, mo na nakadapat siya ani. Ang pangutan na nakadaot bang Sara o wa kanang maong isyu gigamit man sa mga Nograles. Dito sa politika wa man makadaot. Daog siya pa 2016, daog siya 2019, daog siya 2022. So wa makatandog kini mong isyu. Muna nga i-evaluate og maayo nila kung ilang i-present sa impeachment trial kung ang mga tao by presenting that witness ang mga tao makaingon angay na gyud ay tangtangon sa pagka-vice presidente. Ang problema mo ingon mga tao sus kaangayan gyud ay nga magpresidenteng Sara. Kay lahi man ang narrative sa politika, sagol man ni politika sui generis gud ang kaso kanang impeachment. Og mulutaw dito mahigala nga si Sara ra gid lima ka gilabanan ang mga pobre. Bahala wa niya tan-awag unsay may tabo niya kasuhan sa ikahuman. Unya, ang mga tao dili konbinsido
nga gigamit ni sa mga Nograles nga isyu agin Sara, dili konbensido sila. Mas daghan ang mga tao nga pabor ni Sara, pila ka eleksyon ang nahitabo na gud. Dugay naman 2011 man. In fact, di lang ang mga tao ha, ang Senate President mismo nga si Win Gatchalian, ha? Straight to the point. Si Win Gatchalian mismo, konbensido nga dili makadaot kining maong isyu ni Sara Duterte. Ano man ipaduol gisang Sara? Kaya timan niya, ug atong tan-awon ang chronology of events. 2011 ni nahitabo. Pero si Win Gatchalian nagpaduol ni Sara ni anang padung ang eleksyon sa 2022. Na, nagpahimo mga ni si Win Gatchalian og Senate President yun eh. Nagpahimo og billboards nga matod pa sa billboards kay Sara win tayo. Kani oh. Ano oh? Kani yung sama nga oh kana nga billboard dong. Oh. Pwede na to ma-zoom in dong. Zoom in na ba na? Umauna na siya. Nagpahimo og billboard si Win Gatchalian kay Sara win tayo. Kanos ama na nga billboard. Padung na sa eleksyon sa 2022 na nga ilang gipangandaman ang 2022 eleksyon. Kay nagtuo man sila nga si Sara at tatay mudagag presidente day. Ha? Daghay nagbalik-balik sa Davao si BBM. Kaya klaro ba lang istorya ba? Dili ni kuha na ito. Lisod man kay atikon to mga tao. Muna mga tao ganahan maminaw sa programa kay sulti bitag tinuo diligod. Lisod man kay na atik-atikon pa. Kisa may ni balik-balik og Davao si Amy Marcos o si Bongbong Marcos. Kinsa pa? Kini si Win Gatchalian. Kinsa pa? Kana si Kuan. Gibo Chuduro day. Gusto mo gibo nga mag-vice ni Sara. Ha? Na-interview ta mga gibo mga higala dili sa programa. Dandil naman kuno to matod pa wa man. Lahi man sa day mahigala kay abi magmudagan Sara presidente, daghan ang ni-offer nga mag-vice. Si Gibo, si Sherwin, si BBM, si Amy Marcos kana ba? Klaro ba lang istorya ba? Klaro ba lang? Kay dili kalimod hangtod ron kusog yun Sara. Dili pag unsa ba? Kay lisod ba kayo mahigala nga bias man sa turni. Mo nay surveys after survey sa SWS ug Pulse Asia. Samot na at that time nga presidente is Digong, iyang anak mahigala nagtuo kisabay wa mo tuo nga si Sara ni kalit lang og dagan mag vice president. Ang pagtuos kadaghanan siya na mosunod siyang papa. Straight to the Lahi point. man na iyang desisyon. Siyak ang tanan. So nagbalik-balik sa Davao. Apil si Win Gatchalian tanaw kay Sara win tayo. Unsa man ang pitsaha gihimo ng maong billboards. Sa to pa kadtong incident na 2011 si Win mismo Gatchalian nga mao'y Senate President ron, dili konbensido day nga nakadaot ni Sara tong maong panghitabo. Straight to the point. Sayo naman na, tanaw, analyze lang yung mayo. Si Win Gatchalian mismo. Asa ba si Win may galagtanaw nga nadaot si Sara, nadaot siya sa issue sa una, nanapat magsilip, di wa na'y baho na kay Sara sa Davao. Baho sa Pilipinas. Dili, padool si Win Gatchalian. Nya si Win kayo, tawo, kay Sara win tayo, di man na mawagtang, kaya naman tayo mga pictures na. Isulit ang tinuod ka na sa tinuod na nga picture. Kamo ang mga tao nga naminaw sa programa maka-confirm mo. Di man tang sulti ta sa radio mahigala ka ng atik-atik, dili tang atik-atik. Ato grang klaro ba? Mabito ng daghay mga musunod sa itong programa, kini man nato atikon ang mga tao. Kapoy man kaina nga, mura magbuguan tas mga listeners. Mga brightening mga listeners, DYHP FM. So sa laktod, ang Senate President mismo nga si Win Gatchalian, konbensido nga kanang maong incident sa 2011, wa makadaot ni Sara Duterte. Straight to the point. So, kini ako ba, kuhan na po ni ako, doon na mahinuin ko andiri nga, ingon, ay lang tambagi attorney na, di na hinugi tambagan, mahinunan ni mo. Mas may natuwa na lang kamutambag para magkalat sila dito. Pero kini ako, in fairness ba lang po, prosecution ba? Tanawan ninyo, evaluate ninyo maayo kung makatabang sa inyong kaso, bahala sige, i-present. Tanaw mo na sa tadiri mahigala o saan na pag-present. Pero tanaw ninyo, number one, sa technicality o ingon man sa narrative sa mga tao. Kaya mananaw ba yung mga tao So mga tao, kasabot mga tao, asas na mo dapig, basig musamot ka hero si Sara hinuunan inyang kalakiha.